Agoy to ara day na nahimo na tagtao daring napita day. So, for today video, a day in my life, feeling vlogging always will do. Sige lang yapog upload og video day. Ato ara day nag-make up na po ninyo ang madam. Na, wala kita na maawa ni. So, karon nahimo sa tagtao no, kay kasagaran pirmi na to atong naong moragi gwak-gwak na pas mo. Tara day, nangilay ta diya, way laing kilay na to diya, kundi lapis katong tahal-tahalan makatong tag 5 ra gud day nya day da brush. Unya day awa nagbutang na tag eyeshadow dira, uwa matay brush eyeshadow day. Gamit kini to mga tudlo day sa kadako sa tudlo day dito na to gisok-sok ang atong kuan day unya gihapyod-hapyod sa kuan na porma ra pod siya day tanawa na nalabhag na natong baboy-babaw ana day agkahuman day gitaura nato ang katong pamilok sa mga kabayo day baka nang papilit-papilit day di man tanot nato na mabuhat tong kitara usa day syempre day ato ang sister automatic na siya supportive day. Kay kanang adlaw day ato ading pictorial day nagpictorial pang kordapya day birthday na naya day oy syempre pagwapahan sa tanang ginagmay day na porma na gitagtao diha no unya day di man sa na pwede kung di ta magpagwapa day naagi natong anak magsige ginagsamok-samok kay moapil po na siya sa atong pagwapa day o to ana day ang ako ang anak day nagsige lang gina siya panuslok na diha day nya ako day nagsige lang gid kog tuslok po na ako ang kuanday kanang panguan sa amin day ba bisag gibutangan natag pamilok ato sa kabayo day hala sige lang gyapon tag panamin day unya day tanawa day gwapa nagitag pamata na day parabi ka perfect day unya tong anak day di gina pwede nga dili na natong mga sabak-sabakon day kay magmaoy man na day dili ba continue tong kagwapa arang napita day ngaon jud sa tong teenager sa ona day sa wala patay itoy day kay magsige man tagangana day siyempre day magsige jud ko blasyon na day karon pa ko nabalik day karon pa nabalik ko na himog tawo day gwapa man day tagbalik yapon day no bisag mura nang tagwak-wak na pas mo day unya day tanawa na ron day lami na kay kuog pamilok day na pa lipstick doon yes wala ko inusline ana day kita asa man tagilong day kapiling on si kore mo o to ara day magsugod day ang pictorial dira day way laing supportive na to diha day atong pag-umangkon day siya gina siya syempre ang magpag-picture na to day unya tong itoy ana day ato sang gibilin sa tong maguwang day perti tong sa baa dito day kay inapo day ang itoy day na kami day nagpicture gyud kabaw be ka day kung magpicture day na gini mga pusing-pusing pa diha day daghan pa magikag pusing-pusing day kay unya day pili-pilian ra na siya day kay bang dilit man ang uban day kay nabay uban nga tarog-tarog day kanang kurug-kurug day kanang blur-blur day kabaw naka ikita day kay lagi nang i-post na to day baka na hayag-hayag day bisag ato ang pamanit day nang lagom na day kanang ato ang mga panit day nang atatsa na day gipang kaskaron na ato mga batisi day pero i-picture na day grabe kahayag day puti pa kita sa mga minatay day tanawa day nagpaso-paso pagig ko dihan napita day kay ginahalag yung magmodel-model niya day ang ako pamurma day tanawa day nagpencil ko diha day pilingon kay ta day unya kay nagpuwa pa gid ta diran dapita siyempre kay birthday man gwapa kita ato agud ang adlaw day tuara day pagkahuman pag gid day tan-awa ang resulta pagkahuman sa ako ang pictorial day mubalik ta sa ato ang nakaraan day nga mura na tagwak-wak na nga bughat day kay atong itoy day magsigim nagbaiid na to day adlok man sad ni siya giyaan sing mama day nga naara man taw ko sa tugkaran day diha sa libon-libon taw ko nagpicture day para naa sa taw ko'y memory sa ako ang birthday pictorial day tanawa ko anak day nagtutok international nako day kay ang mama day nahimo na gid taon og tao day dili lagi taon tong wak-wak na bughat